O karon kay kusog man nga bagyo niya kinato nga barko basig balunod ni. Akong giawhag atong nga mga tanan nga mga pasahero diha ha. Kadto nga mga butang o kadto nga mga gamit diha nga wa na bili o di na importante ninyo. Hala ipanghagbong na aron mo gaan ni barko aron di ta malunod. Sige, Kap. Basta kay dili importante. Ihulog, Kap, ihulog. Sige basta ka di importante ipanghagbong na na. O karon, mituang na. Unya, biga na pong barko. Sa to pa, gipanghulog na. Salamat ha, yung nga mituman mo. Sa kung mandu isip kapitan ni barko, nga ipanghulog ang di importante. O yun na pa. Borloroy, Sir Borloroy, di ba naman ito yung mga sawa di sa mong tapat? Siguro na piya. Hay naman to, wala naman lagi diha. Ay, ingon man kakap. Ang mga butang nga din importante, ipanghulog na di naman ito importante akong asawa, di akong gihagbong.